Hello mga kapobre, karon mga kapobre, daghan kay ni request nga i-reveal ko no nako akong mama ug papa. So, ato i-reveal karon mga kapobre unya kini nga mao ni siya tanom sa akong papa. Pero kini nga maisan mga kapobre, dili ni amo ang yuta, bali si papa gipatanom lang kay kini lagi si papa kay sa una pa gyud sa dito pa gyud mi sa pinakatumoy sa bungtod. Kanang naanad na gyud mi nga mao na gyud among panginabuhian maisan. Then karon mga kapobre, i-reveal na ko akong papa, i-reveal na ko akong mama og ang balay nga ilahang gipuy-an karon. Ako mga kapobre, sukad atong sukad pagpatrabaho nako, independent nako, start sa first year high school ko, nag-working ko, so nakagraduate ko high school sa akong pag-working. Dayon after nanimpalad hantod naabot Cebu nakatrabaho ko sa Cebu mga kapobre. So mao na to nga time nga nakadaw nako og luti atong trabaho nako. Kato akong gipuy-an gibalayan karon, mao na to siya akong balay. Mao to siya handumanan nako mga kapobre sa akong pagpatrabaho dito sa Cebu sa una. Nagtrabaho man ko sa VIP Casino mga kapobre. Korean akong boss ato nya. Ako mga kauban pud nga staff mga Pinay rasadmi. Dayon karon mga kapobre, gusto na ko i-reveal ako ang ginikanan. Ingon man gud sila mga kapobre nga kana bitong daghan kay istorya nga kanang arte kanang kuha na daw ko kwarta ning ano nya wala daw ko nakapahiluna sa akong ginikanan. Sus kung kabalo pa lang mo, mao nay pinaka number 1 ako nga damgo nga mabuhat na ako mapahiluna na ako akong ginikanan. So karon mga kapobre, ako ipakita si papa. Sa maperti mabasaan nimo. Manda ba mag-ilis pa ko dahil labunon? Andes papa. Oh, papa to, nangobra. Nangobra sa? Ama kinsa man ang giobrahan? Lang Castro, nagtudling. Wala, dagabing Castro sa mga. Nangobra si papa mga kapobre ni ani diri sa balay niya, wala siya diri. Manindot yung mais karon ma. Tambok kayo, tapan kayo aro. Balitin isa ka ako segunda ha. Pila man. Sa pangayo, wapay wa kuno ani diri pangayuan, letag abono. Segunda naman na. Ha? Taga segunda na ko. Unsa man imong gitanom-tanom dirig mais ug wala kay kabono. Na. Mapay imo na ipaibot tanan ug di pa tigwayan nimo kabaw. Yay kay ka. Wala man kanon. Ya pura siya mga. Ako pa magpait og abono. Ah. Tama na na. Ah. Wala sa mo di ba no, di ta kaon. Ya, unsa may solusyon na para di na palit og abono? Sila daruhon na tanan. Daruhon karasan, pagtag mani. Ay pa mani na lang. Karon kay suryahan si mama, istoryahan ni Sandra kay ngano mga abono. Unsa man nya? Doktor di ko sa kamaisan. Unsa ka? Doktor. Doktora. Oh, doktora, may sign ko naman. Ya, doktora, wala abono. Mo ay doktor way abono. Dili banggot sa umpisan ni gabunohan niyo ni wala. Di bunuhan. Pila ka sako ang nahurtaan ni sukat sa iyong pagtanom aling maisa. Tulo ka sako. Tolo? Oh. Pila ni hektar? Unya, unsa may imo ikaistoryaron nga si mama nagtanom og mais unya ako'y papaliton og abono. Unsa man na? Unsa man na? Pwede pod gapon kay imo man ang ina. Hello ba dyan? Ako pong kay kasolti. Oh. Tagang kagos ka sako din na ka mangayo. Diri nagpuyo ako ginikanan mga kapobre. Oh, mao ni ilahang Pinoy-anan karon ngano ikaulaw man atong pobreta. Oh. Kanya mo ko maulong nga dato ko. Dato. Ha? Unsa? May ko maulong nga pobre ko, pareho ra pod mi. Dato man ka, pero pobre lang nga. O naong re pobre. Pareho ba sa kamba naong re daot. Lagi ato ni. Kaman sila nagkaon man siguro to. Oh lagi ato. Nangaon siya? Oh, isa nga musunod ra ko. Nangobra si papa mga kapobre nanudling dito sa Pikas kuan. Pikas Musunod ra kanto. Ma. Tanon ti ka. Unsa ang pinakanindot nako nga sudan sa akong balunan nga dahon? Ginamos or bulad. Di maulay pinakanindot ang sudan sa una mga kapobre nga eskwela. Ha? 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 Sa una mo na pinakalabis na mo balunon. Bulad og Unsa man ang? bulad og ginamo. Nakaron day. Ang dili ko ginamo ka ginamo. Ano man? Mahubag ako simo. Pagturday uy. Wala gisilian. Bag na magupuna. Pasas papa ni gikan ang obra. Alas 7. Balon to. Wala. Libre man kaon dito sir, daga man pagkaon. Ito. Ilang chipre din na balay. Ilang Castro ba pa yun ba? Lagi gimin ako. Sure ka nga kabalo ka. Bantay bitaw pa nga mga apil. Pili, magbantay kita sa kuan. Straight good na. Dire ka. Tabla is tabla. O karon mga kapobre, nakita nandiyan ninyo ang payag namo. Actually mga kapobre, kaduha na namo nga balay kay sa first maguna mo nga balay mga kapobre na plaster na unta mi didto pero kay
Nihawa mi kay tungod lagi kining samuhanti ta dili kitay tag-iya sa lote lisod kaayo. Ana sa akong pagpanimpalad mga kapupri nadto kog Cebu, kaluyan sa Ginoo nakaana jud mi kaugalingon karon nga lote. Inay lang, sos, gamay kay punuan. Ako panen. Ala ano po to ay. Oy, tindog day. Hoy. Sama ning yung balangoy tanawa ha. Inyong giibot pero walay sulod. Asa naman tanawa na lang yung gibot. Aliga. Ala! Aliga! Kalau istigawan ga iyo ko na. Gustuhon man ako mga kapubri nga mag-ipon ko sa akong ginikanan pero kay silang mama ganahan man jud diri kay makapananom manggod sila. Na, puhusas na gid ni ron. Kay nanguhaog ka ng kuan, manok gabi eh. Na, suspik na. Isugo naman ko. Isugo na mo. Gare. Nga, ganang ka mo po prisuan. Ganang ka po yun. Ganang ko po yung sa prison kay daghang ang laki dito. Ah, gaman mo laki. Ang mga laki to nangupo. Unsa? Mga laki to kaugat ta. Ang mga pinito dito ba nangupong. Ardiya pa na ilunga oy. Taas kay pa bamaho. Gusto bawo kay baba. Namoy kamutian si mama mga kapobre. Pero wala pa lang. Kita may mga harvest ani sunod, wala pa lang ni kuan. Nao, ning ani ni inig ka buntod man ni so lami na kay ni kuyon inig pangunod na. Ning ani ka kugihan akong mama mga kapobre kay didto pamisa na po sa una. Naanad na jud mig pananom. Manang karon bisag asa mi mamuyo madala ginamo nagyapong siging pananom, balag dili tuyuta pa sa sige tag pananom. Ala dako ba kay gunod? Naunsa man mo oy? Ala dako kay gunod mao? Basta nabuang. Akong tiil. Aw. Naunsa naman natin mo ba? Ala ang lupot daw kay. Agay. As papa. Pa! Tora kong papa mga kapobre. Na, mo na akong papa. Ha? Sa dali ka jud gihanak. Tunaon say Oh, sige. Daro na pa. Na, mo na akong papa. Ako doon mga kapobre, ara. Pangwa pa mo bulangoy diya. Pa. Nay nangutan. Ako nahunong sa pa. Ho. Pa. Nay nangutan na. Pila ko na edad nimo nakaton ka og daro. Ho. Ha? Unsa man imong gidala? Kinsa man ang bini? Pangayo nimo? Pila edad nimo pa nakaton kag daro? 15. 15? Oh. Wala akong papa ka pobre. Naana di na sila og panguma mga kapobre. Mo nang kami nagtubo jud mi kanang kabalo kanang trabahoon sa bukid. Bisag unsa mo nang kita bitaw pasalamat jud ta nga nabuhi ta sa probinsya mga kapobre. Nagdako ta sa probinsya kay pulay trabaho nga dili na to kaya. So maglungag sa taga Balanghoy. kami mananggi ni mami. Oh, Nang dili to mananggi lang papa day. kung nang ambisyon ka nga makasanggi pa ka lang may sa ay na lang. Ano man? Dire ko taman ra imong edad. Ang chay. 21. Na. Magulang ka kana ko kuang katuig. Pila? 22 katuig. Day, mangutana ko nimo. Nakita naman jud nimo unsa kalisod akong pamilya. Oh, karon mangutana ko sa imong side kay About sa kong pamilya. Dili ayo lang gusto ra ko mangutana og unsa imong panginabuhian sa panahon nga wala pa ka naabot sa proud pobre. Ngana ba? Ako, musulti jud ko. Nga Nga wala pa ko diri na abot sa proud pobre is ang ako yung palingabuhian gid sa mga is mga mlot, dayon, mangibot, dayon. then kanang kuan manuroy mga pagkaon para lang Unsa imong isuroy? kanang puto balanghoy, di budbud, ug di kanang banana katong banana cake. Sila po adlaw. Nya. Unya, og musapi ka 20, 40 ning ana. Unya unsa man nimo pag kuan pa man kay palito ng bugas? Unsa man nimo ang Kung sa bugas lang way problema kay namin dagang maghatag sa kaog bugas akong magulang. oh, So daan gid akong problema araw-araw, sabon. ngana. Pero Pero sa- ikaw ra jud nagpuyo ron sa imong Oh. baladay. Pero sa kung naong di na ako kapalit kay unsa may palit ng 40. Karon kinsa may palit nimo pagwapa? Siko kanang ako ni kuya ang karon sa proud pobre. Nagwapa na si Miss Sandra. Sa ngalan?
Si Rose. Si Apelido, apelido. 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 Bahaw. Bangag kay. Bangag. Usa Ros. Hala day, wala ko kailan ako Wa day nga no. niya. Kaya ko sa imong ngalan pero ang apelido ko kay ila. Masong. Baso. Day. Punta na ko day. Sa to pa, ikaw ra ginagpuyo sa imong balay karon. Ikaw ra isa. Ako ra jud dayon kan mo taas lang napabakoy bugas ay na pero or about sa bugas wala pa yung magsalig ko nila kanang Kamot chupod ka. maningkamot ko say kanang manindag ukay-ukay kamote. So pobre gyud po day ka day. Mo na pinami ka pobre nya si mama masukog si mama kay ngano di ko mukaog saging. Ano man di Mukaon ka? ko di ko mukaog saging kay ngano di mo ko mahilisan ini kaliban ako buo lang gyapon ang saging. Sana. Umay klaro manubag oy. Ang labas si mama mga kapobre. Mao giniihang life gyud diri sa bukid mga kapobre. Maghilak ang adlaw ug di ka pang laba. Pero mga kapobre, si mama ba nagtiglaba sa akong mga sinina. Yung anak ko niya kapalanggahan to karon. Manang anak kanang dili na biginta nato angay patrabaho natong ginikanan no. Pero og ginikanan ka nga sa una na ana di trabaho mga kapobre, di gyud nimo mapugnan imong ginikanan mga kapobre nga bulihok jud para sa imuha. Mao ginay pinakatinuod. Aron nara siya diri. Sa idlasa po ng babuya mo ay. Anad ba nga? Ara ko. Karon na sa badulog song sa kuan magpagbabuak siya maglutas naman. Unya, idlas ka na ma? Idlas na kay may paglutas sa badu pa man. Ha? Badu pa. Dito ko para segunda. Segunda sa abono oh. Dayon ang banay ba mga tagawak na ko ako na segundaan. Kamuti, bro, atubo na? Ay namatay man to sa init. Ang. Labong ta kay nagalay. Nagali. Sa init man. Ako man ipagalay kay ako po na utrog kanon. Gusto na ako iingon mga kapobre nga, proud kay ko sa kong papa. Sukad pa sa una mga kapobre, sa among kalisod, taliwala sa mga pag-BI-BI mga kapobre, nagpabilin gihapon ming mapahiobsanon. Bahala na lang ng uban, unsay ka istorya, basta kami nagpuyo nga malinawon, ilang inabuhi nga patas. Mao nang mga kapobre, mintras napatay mabuhat nga maayo, nga ikalipay nila, atong ipakita ang gugma mintras buhi pa sila. Mahulugan ni ay mapiyang niya. Pagkahulog, mo adto pagka mahulog nga imong naong nagway nimo, piang naman daan. Patay, video sa muka, are. Ma-distract mo. Dito speaker, tura. Dari, kay mo abot atong kabaw karon. I-plaster na ng daro. Ana. Sige, birada yun ang kanang yugo. Manong birahan pa man ako ning daro. Unsa imong paglatar ako kabaw? Budalan tanong kay ning yogo noon, moman ka. Ayog, biraha kay mabunog ka anara. Bagdali ba sa dugaya ay birada yun. Unsa man daw kabaw ko? Pag bira-bira ko basig ibulok ko ning yogo si mong naong, buanga ka. Unsa man ko kabaw? Tilang kay birahon. Ning yogo noon nang kamatay ni. Buanga ka. Ibo pag inita kayo. Gusto mo ta kagapa. Ana ha? Kumana oh. Ana. Kay ganaon nimo malamon ang mais. O gali. Sa tunga lang yun. Oh, tunga gali Dili sa. ka. Kini kay abri man Tunga ta. kay stabla. Tunga ge. Ay ko video. Na diha. Na. Kabalo man ko. Itimon jud ay. Ho. Kabalo man ko. Oh, ha? Sige, bantay ha. Sige. Kabalo man lagi. Sige. May mabuhay na kitang duhanin eh. Wala. Na lagi. Gibira. Wala man. Gibira nimong kabaw. Awin hindi ra Wala siguro. ka no. Wa na ang mais. Gibira man nimo ay. Oh, ang kabaw ba ano ba? Mo gani. Isitra. Ano ba? Naglanta ko sa mais. Oh, boy. Sige daw, pabalik daw. Amo ulit pabalik be. Sila na pabalik, ge. Ang baking nga naron. Bakit? Kabalo man siya. Neutral. Kabalo gid ayo. Balo na siyang daroy. Kabalo man di ay. Ge, sagday sa. Primero ba? Primero. Ge. Babalik ni kana. Oh. Nga lago na ito. Kunit ko. Pabalik, ge. Ge. Birada.
Oo nga gud. Ayaw ka ng mais. Na imo man bubutas mo makatulog sa maes. Ayaw, tulog sa butas ba? Sunod na daro, ana. Na. Okay. Paningkamot kay para makamais tan duha. Oh, si Sandra ha. Ako ning kuanan. Ako'y grado ning Sandra. Inahi. Inahi. Inabahi. Oh, sige. Pagkabalom din yung baro. Balay. Ari na pa. Ini lang ko. Ge. Di mo man di ta kaagi ana imo man di. Ito na kay tabon na sa mais sujit. Makabalom din niyo. Ho. Oh. Ana ni, kabalo si Sandra Mudaro mga kapobre. So ako'y judges karon. Ang grado ni Sandra. Double City, Piat City, 77. Ay, dili ay pasar man ang 77. Siya na to. Oh, karon si Manoy. Manoy, karon ka Manoy. Dire, si Manoy. Pray gi Si pangalan Manoy. sa gobyerno. Napa mo magdagan. Oo. Ayo kay mo Para dalan ayo yung dili sukayan. kayon di ta kaagi dana ro. Gidong. Oh, sige. Manoy. Kira Manoy. Dapat ha, naama mo sa proud pobre, kabalo gyud mo daro kay mao nay pinaka number 1 trabaho sa pobre. Kanay pa suhulan. Diri, ikaw judge ni Manoy. Sige. Kay Ikaw judge ni Manoy, ya. ikaw Piat City Man, imuhang grado pila. 77. Piat City. Ito yung pasar na na. So sama si. Si. Sige, Noy. Zero. Sit lang baw. Ayaw kay cocktail. Uy, wala ni. Ikaw, chef, dili, chef. Manoy, dili ka balaw, 0-0. Otro po nila. Ana. Kuan ba, balanitan? Ang daro, nakasrit man ka. Kailan mo padaro Unya, hulog ka na eh. padulong na siya ri, si Busa. Ah. Ana, Dili ni sa ibalutang sa ilalom. ha? Anang Oo. na gawat na oh. Pagkawas man ni mo. Kira na ako rin, iniglakaw, kuan na. Ano ini? Iglara ni mo dito, kini lagi mong timunan. Ayaw na pagkuan-kuan, kini lagi yun. Sige. Oh. Sige ha, hinay lang. Oh, kana. Oh, sige. Katunga na daro ha sa Sige. pagkakas na daro. Wala la. Hoy. Wala la. Hoy. Uy, ang mais, luoy kayo be. Be, tara be, magundang tani. Naluto na tong balanghoy. Tara, palakaw na. Barong. Abi ro. Unsa ni mga kapobre? Agian gyud sa agian gyud intaw sa Bako ri prinsip. Na okay na. Ay mga kapobre. Kinahanglan gid ninyo ipatunong dire para dili maligsang maes. Oh. Kaduhaon man ni siya. Oh. Hay. Ug mauna ni ang pinaka last part sa akong video mga kapobre. Isip kitay anak mga kapobre nga nakita nato tanang kalisod kay tungod ako kamagulangan man ko mga kapobre. Mao nang nakaingon ko sa akong kaugalingon nga bisan unsa pa kalisod nga atong naagian na aragid nay kahayag sa unahan. O karon mga kapobre wala ko'y laing pangandoy kundi simple nga panginabuhi. Uban akong ginikanan, mapahilo na anako akong ginikanan ug matustusan ang mga pag-eskwela sa kong mga igsoon sa eskwelahan. Kay lagi ako tungod sa mo kalisod sa una, wala man ko'y nahuman. Ug usa mahuman ning tuiga mga kapobre, akong paningkamutan taman sa akong makaya nga makahatag pog kalipay nila panagsa.